vitamins na kitakman. Ngiri na, vitamins na eh. Ito naman, ngiri na. Ipakita pa yung likod na. May ascorbic acid, brother. May sa naksay. Ascorbic acid na po. Ascorbic acid. Ay, nalipatan na nagpapukis na tinyugan. Lapay kayo niya data. Si ate nyo kaya yaw, la. Ni brother mo, dagay tayo masagsag basit eh. Anya, alwatan niya di kayo matupag. Nay, nagado mga ikayon, kakapsat. Ingat dyan. Ni Dominic magkulapit, kasala mo latay baboy na dati, awit na. Islab. Ano dyan, doon nakaurnungan. Ascorbic acid dahil. Vitamins na ka na. Napingat na tayo. Nadupit tao. Junay, yoy. Darsinya te agak. Oh. Isa ta dano. Ang sa mga parasong road na kita. Junay. Dagiti na pinpintas amo, nagatimul la malalay. Jay, ada dyan eh. Nagadagat yung seminar. Seminar, dyan eh. Napinpin, basta mo nakapido. Nagitaw eh. Nyaman data silaw kita ambong buungan. Kita mayat na kita. Ito yun di pangaywan, haanan nga ita. Bantay. Iruar mo kami balong. Agiruar kadtoy tapno nalaklak aja pa nagibunag ija. Wala po. Ay. Bayag mga dalusan ti bumarangay dato yan. Kita may agkot to eh. Google night. Ano ti pagtungong.